Anyang laki din! Oh, Maria, anusan nyo ti umainton bigat? Tamapan tayo agmula iti kawayan ijay igid ti karayan, ha? Wan, kapitan! Umay kami tumulong nga agasawa inton bigat. Wen, anusan nyo? Awantang dan tayo ama panagmula. Agtitinulong tayo tapno inton panawan ti bagyo ket maliklikan kumati panagrega ay ti daga. Nang runay jay igid ti karayan. Wan, kap! Awan parikot kada kamay. Uray awan tangdan. Tinapatag. Kat makatulong kamay. Agyaman akno kasta. Ala, agsasarak tayo nga rod inton bigat jay igid ti karayan. Wan, kap! Ariglado! Ay na, pasensya kayon kapitan. Awan wayami nga umay agmula iti kawayan inton bigat. Ha? Awan wayayo? Apay, pagtrabahuan nyo kade. Ha? Kwa kapitan? Ijay ilay. Adda trabaho mi nga agasawa ijay ilay. Anya? Pasensya kayon at talaga. Umay kami tutumulong nga agmula no saan kami abisi, kapitan. Hala, wanan. No saan kayo ama kaumay inton bigat? Umay ka ito inton sumaron no apa nagmumula. Wan kapitan, umay kaminto. Nulakot saan kaminto abisi. Kaya niya ti may bagajila lakayan na kapitan to niya. Agmula ka no iti kawayan ijaigit ti karayan inton bigat. Anya, ganyan iti baga. Masadutak lakit din no kasi jay ti maaramid. Imbagak nga da trabaho ta ijaili. Nasayata kas na timbaga. Uray siya. Tagita ti pagsadutak. Ken may siya. Tirumbang kung maagmulay ijay. Dagi jay sidag ti babalay da ijay karayan. Saan ka nga amin na bumarangay? Ken amumutan ti ugali da ija kapitan. Kaslaawan manaknakom na. Mula da mula. Isunto mo ila dagasan to ti danon. Kas diya pa nagtutudaw. Kat agpakalaing da nga raod. Bayan talata idan ah. Saan mo't adata ti mabannog? Isuda mo. Ay ket mapantayin ton bigat bakit? Narigat no saan ta mapantumulong agmula. Amang ano adda may bagada. Wan lakay. Mapantanang. Sino nga ti kakadwa tayo ama panagmula? Kat amin abo marangay alakay. Bayanihan nga raw. Ay ket nasayat nga rod no kasta. Tapno adu ti maimula tayo akawayan. Wan lakay. Adu tayo nga agmula. Un gayam, umay nga tadamal yung agasawa? Ay na, dahi ta ti jak amula kay. Ngam ti amaw, kat napanmot ni Kapitan Ijabalay da. Bareng no umay da makimula. No saan man ay nasumro ti kinasadot da. Kat, asino nga iti nakasaritam nga umay inton bigat lakay? Aduda nga umay, bakit? Umay daan to nga agasawa, uray da anita, umay matlang dampiang. Apay damal yung kanto niya? Saan da ka di manan nga umay? Dayta nga road, bakit? Danta ni makapungtutak itay, gapo iti panagsasauna. Kasla mga asar. Ha? No trabaho ti pangawisan kadakwada, adu ti riri kan rasunda. Ngam no pagsayaatan, ay na, isuda ti numero 1 nga adda. Ay na, sipod pay. Kas jay ti ugali da nga agasawa. Iso ano adan to ti ayuda? Rumbang asaan na kumamot amay kan. Makabanok ka talaga ti agtrabaho. Ay na, noin may kumaamin akapurukan tayo. Nalpas kumaadagos. Wen nga rod nana. Ado ti saan ngay may. No asino nagitisigod nga umay tumultulong. Isulat ka nga iso. No asino matisaan nga imimay. Idala ta makarit na. Wen nga rod anana. Kasla daton niya nga gasawa. Ay naku namon Maria. Di dala makarit na. Kanayon nga isuda ti awan. Ay, adan tula ayuda. Makangag dati sa udag iti tao. Nakasagsadot damot ngamin. Hoy Tonya, Naa?
Apay ayanana, anya ti parikutyo. Unay ka na talaga to niya. Adda kalagayam dito yung agap apiras iti balakubak mo. Ngamda kami. Nabambanog kami. Ano pa nagmula iti kawayan. Ti imbagam iti asawa. Adda trabaho yo, ije ile. Adamot talaga, nana. Saan kami lang nga nakapan? Gaputa na tagtakainap ko iti rabi nga agsakit ti ulog ita. Anya? Ay nato niya. No piniluso pula ang ti panakisaritam. Agulimak ka. Tama nga, no anya pa iti maaramid kukan ka. Nay, si kamat gayam, pare. Ag kilo-kilo tanday tapan nagnam ka po iti bartak mo. Anda nga ro ginom kaw. Di uminumak. Parikot na yan ay taparay. Saan met, pare? Tiamok ngamin kat napan kayo nagtrabaho ijay ili. Isu asaan kayo ngay may timulong nga nagmula iti kawayan. Ahaw? Kasano ko mga umay kamay. Kawam matitang dantiag mula. Umay kam kidyag bambano nga ay ngawan tang damay. Ha? Makapapan. Anya? Maturog kami latan na ngagmalmalam. Ngam ti mapanagmula iti kawayan. Nga uren nakapudpudot ti panawain. Ahaw? Wen kapitan, nalabsak ni Parimal yung anabartak iti kalman. Anya? At dati ije karayan amarigregatan ngagmulmula iti kawayan. Ngam addakit din anapalalo ti bartak na. Saan nga umayag parang kanyak dagijay nga agasawa? Ha! Ang mga nujak malapdan ti pungtot ko kat ida. Uray nito niya, kapitan. Nalabsanda kano iti kalman ngagtugtugaw lang iti balayda. Uwan ka nung arod. Isutimbaga ti asawak. Ay na imbes ajak kaya ti agungay. Ngam pagpumpungtutin dakmet nga main. Ala, bayan tayo idan, kapitan. Makaamiris dan tulat ta. Anya? Ni pila? Nagila ko iti rabaw. Hun, umapalak nga road lakay. Na, anya kumangay ba't palam kong kuwana? Umapalak ang tanapan laang naglako. Nakasangaribo adagos. Rabong unli. Ay, kasta kaday. Kaya no kaya mau. Mapana mo mangalay ti rabaw. Ang imsikat ti agilakaw. Katuan alakay. Day talagayam. Mala, ingka nga road agbiro ka na itirabong. Ay na, nagdadakkel arabong sika. Alaga kastoy. Ay na, sigurado nga daw ti pakaaramidan na day daw. Ay, saan lasa nga ribo ti mapaglakwan ni bakakaw? Ay, nakadua ka. Ay, nagawid ka. Ay na, sana kagbidot, kapitan. Masiguradok arabong jay nakasako nga imet ni Parimal yung itay. Ha? Awan mat ti sabali mabalin na nga isako ije karayan. Alangan kit di met abato ti mapan na isako. Ti awanan bain alalaki? Isu lang nga ruden ti pulos nga awan intultulong na. Isukid din tinatura da mapanagala iti rabong. Ha! Agsagana dayjay. Ay, rumbang lang nga ikanyo iti pagnakman na, kapitan. Ngamin, unfair met kada kami nagmula iti kawayan. Mala, bayam. Mapanek nakaklang nga pudno dayta. Irakad kulakit nga ro di jipon ti kawayan. Ay nalakay. Amom ka day. Nakaragrag sakak ita. Apay bakay. Naila ko maamin di rabaw. Wan lakay. Amom at analaingak nga aglakaw. Isu nga inton madamdama. Ingka manen mangala itirabong iti karayan. Ta ilakok manen. Ay kawana, di talaga hayam. Ikan na nga ron iti kwarta nga igatang ko iti arak. Iti kasta, adda gumagata ka mapan iti karayan. Anya? Wan, ikan na ko na. Oh, atoy. Ingka gumata nga roden. Arob obam. Tapno mabiit ama ibos. Ni maliyong dayjay ah. Adda imat na abo ng kansako. Wan nga agpaiswan niya. Ha! Pudnon sakit iti indanon niyan dong kanyak iti kalman ah. Sigurado ang mapandayjay ijay karayan. Anya
niya? Sana mabalinda ito'y ang mapaspasamak. Nan, tasurutek manday dya lalaki. Ikam ti pagnakman na no ka. Wen bagay, isu ti rakid ko ijipon ti kawayan. Umay ka nandong. Sarunwen ta ni Malyong ije karayan. Wen kapitan. Ngam mabit lang. Apay nga iday tatali nga imot yo. Daytoy ti aramaten ta mangirakid ken kuana ijipon ti kawayan. Siguraduan ta asaan ang makarukat aging gainton bigat. Anya? Tapno agnakam da dya tao. No pa nagmumula, awanda. Angam no pa nagrarabong, isudakit din ti alisto ang mapanagala. Talaga kastay ang... Ay na, nagdakil na talaga. Nagdakil ang rabaw. Tas lalo puti bakit na lumag. Sigurahan, nadakil man hindi mapaglakwan. Apo! Mayat! Mayat at talaga! Kasla dun tinaalam Ha? Kapitan! Paparian daw! Andong, umaikan! Ang tinulong ta mangirakad iti da ito atao. Wen kapitan, nagawan met tanabain mo? Aglaklako kakit din iti rabong, ngem awan met mula makawayan. Kapitan, pakawanan na ko ma. Saan na maulit pa Ita, tanatiliw da ka. Irakad da ka dito'y punti kawayan. Itigas ta, agnakam ka. Ha? Anya? Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo. Anya laki din! Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Agyaman kami, itingkay, panang tarabay. Anya laki din! Kaya't mo asawan. Nakadesisyon ka na talaga na mapanagtrabaho ijay ayandaan ti masusan, anak ko. Ha? Ay mong tatang, inaklangan nagtrabaho ijay. Ay, ang mga titimat, no saan ka ngagbayag ijay. Ni tatang mat, nalawa mo ti grocery store ni Auntie Susan. Ado tilako na. Iso masigurado ka mailiw-liwag ko tiriknak ijay. Anya? Ay, unay mangaminin da ijay aborsyo. No apay mangamin ang naaramid nakpay nga insukat iti sa bali. Ay, apo aya. Ay, antay ka man ako nakon. Unay ang balibaliktan, tinubong, lalaki ka na ta. Isungag pa ka lalaki ka ganyan. Tapapay ti ayatam, saan kanya pa na malalaki. Ni tatang mat, makadadali ti panag-imot. Anya? Ay basta, mapana kayo lugar da Auntie Susan. Ijayak langan nga agtrabaho. Total, kitayos matisweldo, tatang. Ay, ala, andakin ka na ita. Anda ka pa tinitos to kaitan. Among banta, nagitinasaya at kansaan. Ay, mun tatang. Ay, gamde mapan kayo dyan tapno ang trabaho. Ang mga makakita kan tumanan, dyan, iti ko po ang banaw. Ay, pakin inlabam tumanan. Ay, salbag. Abaga no maikawa ka dito ayan mi akanakan. Ha? Tapay ko ma, auntie. Nakunak day ta, tagdadamo ka pa lang ditoy. Ayos lang ang kanyak, auntie. May ruwamak tulat ta, Sa bagay matkit di Kat, nakasagana ka ka din amang rugiin ton bigat. Wanaw, aginana ka pay. Ay, mangrugi akon, auntie. Tapno man mailiw-liwag ko tiriknak. Anya, kayat mo asawan, aging gaita, nasakit pa ang tinakam mo, iti daydi aborsyo, kapo iti panangisukat na kan ka. Ay na, nagsakit na talaga tinakam ko, auntie. Nasakit na talaga.
I don't know how to explain it, auntie. Ay, naapaw. Iso akayat ko, tayad ako mapakukumikumak, bareng mamimpinsan ko na malipatan da lalaki. Ay, manluloko. O, naikan ka, anakan. Apay ngamin aya, saan ka nga agpakalalaki. Tapno babae ti ayatam, saan kat atay padam alalaki. Manumatin adaras nga inaramid ko dahita, auntie. Ng babae talaga tirik na. Ay, tsak amukan ka, Lucia. Mala, aginana ka nga rodan, tamangan tayo, inton madamdama. O, anya, agbayad ka din, wano kikitaan naklatan manong. Ay kwa, ewan, agbayad ako. Ay na, nakapinpintas matanda ito abalasa. Nagpaiduma ti adda kinapintas na. Dahito ka dila ang tikatangan manong, may sa kilong asukar, kan kape. Aywan ading, nakapinpintas. Dahita lang ti katangag, tayo sulaang mo ti umalayan ti kwartak. Anya? Miss, mabalin ka di nga amon tinagan mo. Ha? Ay, siyak ni Lucia. Antik na di Susan, aking kukay ti dahito a grocery. Apay ka di, manong. Nagpintas ka nga men. Ha? Naidumduma ti kinapintas mo. May bagay pa iking ka dayta, nakatatid do ka buhok mo. Aywan gaya, mabalin ka di nga amon ti Facebook account mo. Ha? I-search mo latan iti Facebook. Beauty Lucia. Nakaread, ako yun. Thank you, ating balasang. Hala, yag mo dayta kape kan asukar ko ta innakon. Umayak tumanan gumatang inton bigat. Nakaskas tao, manday talangam anapan gimatang tagbat. Nakaskas daw mo nun nga bagbagam kuryata. Apo, tila madlaw mo man. Madlaw ko ata sigod matasaan ka kasta. Anya, nung napanak gimatang kat nagawid ak nga agungungad, benno anya dita, nakarkaro nga da may bagam. Anya? Numat kastoy nakaisa makasimangpat, madlaw mo matlatamad. Anya laki din. Sumanao, yung kakit di kabilit a ginatang mong asukar iti garapuntan eh. Itayak pa yung agur oray, makakapkapi akon. Wan bossing, mabait lang. Hay, sabag. Nagpintas talaga pare. Naidumduma ti kinapintas na. Kachachat ko nga ron. Oh? Inton kwan, mamuan di bakit mo rita, jak lamon pare. Si kakit di mat pare. Pangasim matan Saan mo kumamatan nga idanon king kwana? World War III, laki din o bilang la. Mabuting ka malagayam ka ni bakit mo. Nga mapimpintasan ka pa lang iti sa balya babae, pare. Basta, nagpinta sa talaga pare. Maibagay king kwana ti nagatidog abuok na. Nagatidog pa iti kurimat mata pare. Kasta ka di pare. Siya manggili ti yung mamam king kwana. Barang iso ti mangisib kanyak iti kinabakaw. Aho, sana nasayat nga angaw day ta pare. Mangsarak ka mo iti sa baling armam. Pang-asim ta sana ni Lucia. Anya? Masigurado ka mapagwan ko tayo pare. Galawang tagbat ko naman. Anya laki din pare. Oh, anya da gitar aramay itong tagbat. Umadanin ti Holy Week. Kahit ko asawan, day ta. Umadani man ti panagkakamal. Ha? Aramidak man day ito, itaosaran minto kada pare Orlando, amapan agkamali di karayan. Kadwa na. Barang ano ti makamulan nyo. Sapay kumaa. Apay, sumurot ka kade. Ha? Ay, saanan? Ay, nakapudpudot. Dito kami laangan balay kininanang. Nasayaat man. Apag iso ti plano. Awisik ni Lucia, edi papalan minto. Ada ka di bagbagam? Ay kwa. Awan, kuryata. Ala, yung kakat agkapin.
Si Kamaneng? Ah, aywan lo siya. Ay, siyak manan. Anyang arap ti katanga. Kwa, awan katangak lo siya. No ayos la kumaking ka, awisan ka inton Hollywig. Ha? Sa dino? Ije karayan alangan mat. Are you sure? Wan lo siya, di ka madanagan. Sakti makaamuking ka kung nagtuman. Kasi tinakunaking ka iti tiyat. Am muna ka ni Auntie Susan, kaputa ka na yun kaagumatang ditoy. Iso na laang, tasaan ka pa na ibagbagaking kuana, asi kati kachat ko. Oray saan mo nga ibagaking kuha na lo siya. Basta, agtsataktuking ka no sa dino ti pagsarakan tayo, lumapan tayo agkamaliji karayan. Ay, kaya't ko dayta, panagkakamal ko naman. O sige, see you. Apay, inawis mo talaga dahil Alucia, pare. Aywan pare, ay na. Intorturat ko man tinapan nangawis king kuha ni grocery ni Auntie Susan. Kaya't mo asawin, kadwa tayo intun bigat na mapanadya karayan, pare. Aywan pare, kadwa tayo man na mapan. Panagkunakat nalaing tayo diyang kamal kat. Kamal. Sika talaga. Intun kuan, maamuan ni bagat mo. Jak lamang, pare. Uray pa'y mamuan na. Kat saan kami mat anagkasar. Isinak no bilang taagayat mo't nilusya kanya. Anya? Ay unay dahita na panagpampanunot mong pare. Talaga asabali ni Lucia pare. Saan may kat iti panunot ko kan pusok ti kinapintas na. Ay, jak amuking ka pare. Basta intun bigat. Agkikita tayo, iji waiting shade. Ay, pasensya kan manong tagbat. Siyak matintiin mo na Barta. Ayos lang, Lucia. Sigakit di man. Ala, mabalin mo mat nga ida dito yo. Nawaya da ito inaramid na Orlando apagidaan ti mabartag. Ha? Ay, wala agpaiso niya. Ala, umay kanta, alalayan ka. Hay, anya tayo talo siya. Api akas daw na ito pa nakaitot mo. Aksidente at anak kambal ko tayo ta. Dagdag ka. Kasla, dagdagkal pa yung ating mamagpakik. What? Bakla ka? Apay, saan mo ayaman lang? Tagba. Okay, sa papkinte. Kung nakalaki, tindo papaay ka. Una yan. Nang paglaki, titanakambal ko. So, anam mo ka bakla ka mo't kayam. Ay, nalawan ka. Yan. Sana madlaw. Dapat babaeng babae ako. Tags. Ay, titikan. Ibagamto ka na Orlando. Muna ako na nagaway. Makamo ka. Paklaman ka. Tulong ka. Oh, pinanawan na kayo itay dito. Adda ni tagbat akadwam. Ngamita, agmay-may sa kamutin lo siya. Ay, awanan ba inay ya tagbat? Nakababay lagi, di ka nagiti nakangitipok ka na. Ha? Mabit lang. Anya tikat mo sa wan. Awan day jay. Ala, umuna kay kidin nga agawin. Sumaruno akton inton madamdama. Inton mausawa na. Anya? Amok ti dalan. Danag yun na ya. Mala, umuna kami nga ro din Lucia. Si Kanton di makamong agawid, di yandan ti Susan. Mabalin mo mga iturog pa tapno mausawan ka. Ay, uwan. Siyak di makamo. Pagibagayon to iti day tagbat. Saan ang agpakpakita kanya. Ang mga nonya pwede maramid ko kinkwana. Anya? Oh, bigbigat pare. Nasa apa ka ba ngay may dito'y balay? Nasa apa ngay may Tasaan ka makaigna amang panpanunot. Noon niya talaga tinapasama kiti kalman na di karayan. Tapi api manaw kamutlatan. Kuha pare. Panagkunak pare. At napasama ka saan ming amaw kada kiti kakadwata. When may sa nakababain laki di ka ni Lucia.
Sikatin na nga wiskin ko na. Di kamit inasikaso. Kasano saan pare? Inasikasok mat. Iso na lang Tanya pare. Kuha, edi ngamin kunak nga alalayak ko ma. Tapno agid da, tanabartag nga rudan. Ay na, gisabada. Nakambal ko tiloko. Anya? Kaya't mo asawin bakla ni Lucia, pare? Wan pare, po nakambal ko nga ron kat salpag. Dakdak kisapay ng tikwak. Anya? At na, imbis nga minamapantayo agkammal iti lamais, sa bali mo tinga kamkammalin. Diyan mo badlok po ni Lucia. Anya nga ita? Ay, naloko akit ikas taunay pare. Awan mo't ngamin ti pakadlawan abaklagayim ni Lucia. Ay hapo aya, sumgarak para. Ay, pare, nagdakkel iti nakamal ko. Lalaki. Oh, ape saan ka matagtagari tagbat? Awan bakit? Oho, di ko namkit de. Pampanunutan da di alo siya. Kasta unay apa nakakigtot mo, hindi na amam abakla? Anya, nangamom mo't iti day tama. Saanin na napatag no asino tinakaiba ka kanyak, salbag ka? Anya, Agasam man takas la proud ka pa amang ibagbaga nakamal mo, timawagbagi na. Imbes alam mo ti mapanyo kamalan, sa baligayam ah. bakit? Saan kumamat akasta? Lalaki ni Lucia. Daniel gayam ti usto anagan na. Lucia lang ti bagbaga na iti tattao tapno. Ay, po bakla nga ron. Siguro, no sana bakla, intultuloy mo na taging gada kayon. Awanan ka itibain alalaki ka. Ala, usto kumamatan bakit? Dagita ti paglaingam kat. Basta da makita mabalasang, aramidam amin tapno lang agayat matkan ka. Di ka pa'y madlaw no bakla, no saan? Usto nga rodan, bakit? Ikarig, saan na maulit pa? Ay, huston ko nam. Ta saan mo kaya't adanggan ti aramid mo? Salbag ka. Agasan man ta ibagampay nga isinanak no bilang lang ta agayat matkan ka. Sana bali ba, kunam ta saan tamot nagkasar. Agasam? Matagbat ka tagbat ko naktumat. Sana siyak ti kaskas tam ha? Paglaingam at talaga ti agkamal, iso atila makamkamal mo! Ay, itaman pa yakas ta tilang paray. Siguro, pinagsasawan na ka ni Kuryata niya. Ay, ina pare, di na lang pinagsasawan. Tinungpanak pa ikit di. Anya? On pare, agasam man ta, namidwa atong pa. Haday ta. Tulak tumay. Ibagbaga kadiging nga, pimay so lang araw, paray. Ay, apo, nagsakit ti pingping ko gapoy tinapigsa pa nagtungpanak ang jahon. Ay, yan lalaki din pare. Pag nakmam na ita paray, tilan to mga min makamkamulam. Siguro, no nakamal mo, kahit sana bakla, ay, pag-aayat mo siguro niya paray. Ay, pare, saan naman adag kita ti bagpagam? Ha? Ang mga adaman dita igadan ni Kuryata nga agsisim. Mangag ng tumanan, ay apo narikatan. Apaw, talaga napabot nga kamul lang arod king kwa na. Mabuting ka magayam. Mabuti nga ka talaga pare. Kung kunak lang tinakunaking ka, asyak ti kabutang ni Kuryata. Aday ta, iso manipo di ta paray. Saan nga min atila makamkamal mo? Yan lagi din paray. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din!
Asan mga mo mangirwardaan ni iti hulugan a motor damay? Bakit? Amo mo tanti damag kaloy. Nagbait nga agwaras, apo? Kano da kanungay nga ipanirwar? Diyaka mo. Basta nadamag ko, aplano dati mangirwar iti motor. Anya laki iti. Nadamag dan sa nga plano tati mangirwar kay. Mangirwar damit tay. Day tangaron mo't lang ti aday ti panunot ko. Iso ano awan ko mapapanam inton bigat, inka i-follow upon ti motor nga irwarta no kasanaw. Ay wine, mapana ka talaga yung bigat. Mapan ka, tapno maununata ang makairwar ng isoda. Ang mga no panunutan damanan nga imapalta kadakwada no bilang laeng. Imapal nga. Hindi pa na minsan na bulan na plano tati mangirwar iti motor. Sana ya? Wana, ngam amo mo tanti ugali dagi nga agasawa, manangi papandaunay. Iso nga iya puratan ti motor nga irwarta, lakay. Nagsapa ka butay kaloy. Papanamgay. Mapana kaya ili tata. Ha? Inak man i-follow up ti motor nga irwar mi kan di bakakaw. Apo talagang agirwar kayo gaya bang? Ay ko nasayaat ka na inukas na. Ay wala. Mangirwar kami na talaga. Mabit lang. Nagsapa ka mo una yan. Alas 5 pa lang iti agsapa. Mananungay mo tata. Apa iya ta oras na ya? Doray pa alas 4 no kaya kaw. Adaya makalapay do. Ha? Nasapa nga agpaili tata. Tapno siya ti kaunaan nga si kaswinda. Tapno masapa mo lang nga makaawit no bilang lang oh. Ay una. Pagluganak to mo nga agawit ti motor nga irwar kaw tatang. Oray kitaan yung tao. Kabarbaro ko naman. Ay, niya laki din. Ay! Ay, kamaudyanan na. Kat nairwarta mo't lang ang ti motor talakay. Ay, kawin na bakit? Nagmayat. Nagwapo motor jo. Iso nga ikarigatan ta ti makitangdan. Aging kaad dati agayab ti pakitangdanan. Tapno da pagbayad ta iti binulan. Ay, wala. Gusto kay ti dayta, Rosaing. Nga mabait lang. Apay, do day ta helmet nga imot mo. Kunak man numay sa laang ti free nga itintad da. May salang ngaminggatan ko na ti kakayso na kwarta kiti may sa paya helmet. Tapno sa gaysata, bakit? Ay, huwag nga agpaisoan niya. Nasaya at mata na panunot mo, kaloy. Ay, kawin na. Siya, payment ti kunam. Oh. Ay, wangayam. Nakaluto ka katay. Wan, itay pa aday sa ganak ti pangaldawan ta. Ay, kumanganta nga rodin ah. Tin naman ilikaw-likaw ti motor ta. Ito madamdaman. Ha? Way, ni paapal ka oh. Naman businaan, nagiti karo ba? Ipakamong at dan motor ta. Rosay, hindi laki din. Apo, nagmayat matanday ta motor mo pare ah. Barbaro ah. Ay, iwan na paray. Apay, kapaw oh. Kanan ngay nga inwar mo na ita ah. Itay biga lang paray. Napangkuinwar ijay shop ijay ilay oh. Hulugan na ita pare. Ikaki di mo, pa niya pala kikita. Saan nga hulugan da ito, ikar daw oh. Kas da ito oh. Kas. Gas man. Sana all ang arod no kasta pare. Kahit kung naman no mangirwar kayo magkaniba ka mau. Nadamag may di na minsan nga aldawa plano yung magkaroon ti mangirwar kahit. Ay, kung mangarod pare, adumat nga minti, naggastusan me, di na panalawas. Iso nga aguray pa'y, naimbag ka na kayo ah, nalaikas nyo pa yung kayam. Ayun na, apay pangalaw, or. Anya? Malapanawang ka pa yung paray. Naman niya laot, sakto man nagpadayan. Inakipakamoy ti tattao, nga adan motor may, oh, barbaraw, kaso. Ha? Si kakadidahita ka, Lucy? Ha? Ay, wan magda. Apo na yan. O may kagumatang dito yung store ko naka-helmet. Ket awan mo't awit mo a motor? Inusar nga minilakay ko ti motor may tada napatag-anapanan na. Ha? Ada napatag-anapanan na ako lang. Nga maapay a pumanag na ka naka-helmet. Apay, anyat parikot mo.
Kaya't kung aron nga ipakaam mo iti amin at at tao, nga ada motor men. Iso anak ka helmet, ka pumanag na apay nga men. Anya, ay una yan dosing. Ngam nasayat nga ron, nukas ti motoryo sa nahulugan. Hulugan nga ibagbagamot, kasdaya niya. Ha? Malain na kon, saan ka gumatang? Di magasak lang, takay kung ipakita kin ipakaam mo, nga ada motor kong helmet men. Ay, lalaki din. Amom lakay, aduti ka aruba tayo nga umapal ka data. Ha? Pag kunamar, Roseng? Rimuarak namin itay, ay kat inusar ko at helmet ko, nga orawan motor nga imot ko. Ha? Won lakay, ay na, kasta una pa ng talyaw dagiti tao kanyak. Mga manusanda ka nakita, dagiti daduma ka ro ba? Ay won, adulat ta, ati sana nakakita kanyak, iso nga inton bigat man na, inak man agpagnapag na, agpalaot, agpadaya ko naman. Saan ka di nakababay? Bakit? Anya ko mati nakababay? Nasaya at kit di ata maamuan da amin nga adamot ten motor ta. Sa bagay may kidi tapno sanda panunutin, adjust ta. Ay wala, no ti panagkunada kat iso da lang ti adda kabaalan na gumatang ti motor. Ay nagbidot da kunak tumat, salbat. Dasaya at nagrana tarusay. Mapanak ko majibalayo kat. Ha? Apay nana, adda ka din napatag nga ibagayo kanyak? Apay, nalipata, makasagay ko inton bigat. Ay, won gayam nana. Mala, umay kayo kinilakay mo. Ado ti makan amada mga isagsagana dagiti anak ko apara inton bigat. Kasta ka din nana. Won, umay kami kinilakay ko. Nasayat nga ron no kasta roseng. Mala. Ingkan iti papanam ta inakman ita istor ni bakla, inakmat awisan. Aywan anana, bareng nakalukat pay. Ay na, nakaragrag sa kaklakay. Ha? Tapay ba kay? Inawis nak ni bakat mo na, kasangay na gayam nga agpaiso itong bigat. Ay, unan niya. Kay imbaga nakadiking ka mapantang. Wan! Iso agundawayan ta inton bigat. Agmotor taman amapan ijay. Uray po utam. Datala ang tikit kitaan dagiti tattao. Ay, sigurado na ita. Bakay? Nung bakay? Mabilaing. Panag ko na natsyanan ti motor. Ha? Natsyanan nga ibagbagaman? Awang gasolina na. Anya? Kasanutan nga ron ang makapan ijay birthday ni bakit mo na awan gasolina na? Amumutin makiminan ti kasulila ita. Aga-asam man tadanda ni 150 ti may salitraw. Una yan. Kasano nga ron ita? Saan mo't amabalin saan ta nga usaron ti motor amapan maki-birthday? Ay kag-helmet talata Iduron talatan naging kay di balay da baka muna ti motor. Sana balit pa salog may. Iso kasan ta marigatan. Anya? Usarin talata nagiti helmet ta. Santa nga agsakay. Tinapatag ka mamuan da nga da motor ta. Inya laki din. Para magtaman. Ha? Naka-helmet kayo, aging ganito ayan ti party, Rosing. Oh, apay, anyat parikot mo. Kat inawis na kami mat ni bakit muna. Rikol na, tada kayo matan nito'y linong. Mabalin nyo matan nga ikatan dagiti helmet yo, ha? Ha? Oh, kita ang manilakay mo, ala ba ni Jay ayan, di ka kumpari na. Ay, naka-helmet lada ti loko. Mabalin naman nga ikatan. Apo, parikot mo launay mo si kaabakla. No kayat mo aday taulong ti ikatam. Nyalakit din. Oh, hanya? Parikot mo launay. Kayat mingarod api nga minaya. Apo, kaya siyo lang mat nga ipakaamoy ti tao nga adan motoryo. Una yan, sapay ko mga road ta saan danto aguyudan dayta ipampanakil yung motoryo. Guyodan nga ibagbagamat. Apay hulugan. Guuyong. Oh, saan na hulugan nga? Taro pa ma, kunam siguro no saan ko nga ama. Aha! Anya? Itapay ang imina ti gasolina. Hay, malalaman, Rosing.
Apo, si kakit di mat pare kaloy. Itay tayo peng agsyasat ngam. Di ka mat na ikikatanday ta helmet mon. Ha? Huwag nga rin kalaw. Ay unay kan. Adyakat na makisyasat ka nakahilmitay. Apa? Kaya't ko nga rumay. Pare, ang moment nga da motoryo. Uray, panunutin nyo pa ikit din. At na kayo lang ti adda kabalan na ang makagatang iti motor. Una yan. O man, nakamilang ang mamirmiraw ti siya na bakagata. Ang lalaki day. Iso ang mabalin mo, ngay katanday ta helmet mo man. Nyalaki din tata. Kaya't kung aron nga amin na tao nga umayo matinda rin ti kasangan ni nana mo, makita na nga dan motor ka. Apay, just ayak. Ha? Alaman latan, kastam nga rodan, ng pangasim, tano matulog kayo kinibagat mo, kat ikatan nyo kumamatan di yung kunan nga aging nga matulog kayo kat nakahelmet kay lata. Ha, anyalaki din, na idumduma kayo mat Ay, kay katamin na tawon to mo makakikita ka na kami. Nyalaki mo na gito. Yan. Hay, kinapudno na. Katsak, ti mababain ka na giti tao, hindi kasangay ko. Ha? Doang bukla ko ma, akas di ti aramidan na kaloy nga agasawa. Ay, saan ko lakuman nga inawawis ida? Haywan nga rin nana, nakababain da talaga. Nakababain da, panagkunada kat iso na lang ti makagatang iti motor. Saan damot aginatang dayjay? Hulugan laang nana. Ay sapay la ko mga rol, ta mahulugan daging gamalpas. Hay, ngamjak lapat yan. Aniya? Di dan tupay magasolina, di motor nga yung pampanakal da. Iso nga, idordoron daging gayji balayo, ha? Ha, ay kasta ka day. Kaya't mo asawan, saan da nagluganan? Ay sana na. Hinduron da, tapno lang maipakita da iti tadao nga da motor dan. Hay, dagiti awanan bahin. Hay, apaw. Talaga na idumduma mo, ti kinapalangguad da nga agasawa. Ay barang agbayag ti motor da. Barang no saan da aguyudan iti kabita na panawan. Ay, salbang. Oh, itay ka pa'y atayak ah. Saan ka makataltal na kaloy? Saan mo mga amin bakay? Hindi na minsan pengal daw nga awag kanyak ti kolektor iti payment iti motor jo. Ha? Ay, sapay manungal daw asaan na nakatrabaho jo. Oray siya matlakay. Manumot ngal daw sa anak ang nakatrabaho. Ay, oray siya matlakay. Manumot ngal daw sa anak ang nakatrabaho. Nagliklikaw tinar-aramid da iti manungal daw. Ay, no ti pa nagpaspasikat ako maki nagtrabaho ta. Ada ko mapagbayad ta ita. Saan man akas ta ti bagbagam lakay? Tanapatagmutlaang anaamuan ti tattao nga da motortan. Ay, wen awan mo pagbayad ta itan. Kasano nga no kuyo din da. Ay, saan? Saan ta nga itulok lakay? Katawaan da talaki di nagiti chismoso kung chismosa no bilang laang. Ay, kasano nga ta itan? Awag kintik sa ti kolektor jo. Ang mga no iti saan ko pa nang sungbat iti awag na kay umay dantun dito'y balay. Ay, nakababay na rosay ngo. Bigbigata na kami suod ka, Arozi. Pangaasim man ta saan nakakasarsarita. Ang mga numadurab ko na itanarakab arupam, salbag ka. Hoy, napalabas may tayo ti motoryo ginuyon da. Anya? Hoy, siguro, saan kayo nakabaybay di manuabulan na niya? Iso, ginuyod dan, hoy. Sardangan na ko naktumat. Ay, kasano daytan? Halangan kidimad nga uray awalan di motoryo, ket aghel helmet kayo latan rumwar kayo. Aha! Daytagay din? Nita, saan ka pa ilang sumardang? Ay, kasano sumardang nga? Katay na po, makapakatawa kayo mga men. Imbagampay idi akas ti motoryo, ngam saan mat,
tahulugan magkayam. Anya? Ay, medyo feeling ka sa part na pinagsasabi mong cash. Hulugan naman pala. Tapos ngayon, ay, ginuyod na. Ay, ang lalaki din. Aray mo, Rosing. Ne, itaman pa ya pumanagna ka ngawan helmet mo pare. Ha? Aywan gayam. Sigon ka dagiti karoba. Kat ginuyod na ka ng timotoryo Isumat na gayam. Ay, nyalaki di mo pare. Kas kalamangin insulto, iti kas pa nagsasama. Kasano kumamat apa naging surto? Kat puntumat pare. Problemado lang aro din di tao, kas tapay lang, tibagbagan. Kasano mat anak ko na problemado ka? Gapo ka de, ta ginuyod dan ti motoryo, ng pampanakkalyaw. Ho! Kunampay di kanya kakas dayjay, ngam saan mat gayam. Laikat pare. Uneng? Awan at talaga, tinasaya na pagbanagan ti tao palastog lang, ti karga ti utag kan panunot na. Ay, salbag. Nay. Sa balin sa mo, tinturong ti saritaan ta paray. Sa bali ti turog na nga. Ay, ibagbaga akon pare kaloy Awan ti tao ngagbaligi, iti wagas a pinapalangguad. Anya? Uy, da kayo lang ti agasawa kas na ti ugali na. Naglastog kayo. Ngam awan mat gami palpalastog yo. Anya laki din. Ay sus, agbalbaliw kayon pare. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya Laki din. Nagtuok ti aguray dito auditorium. Apay aya, mabisin ka manan. Nagmerienda ka itayan. Saan ko akabailan ti kasto yung agururay? Napanak la ko man nagpasada. Ay nadandanin malpas ti programa. Ag-retire lang aro dun. At dapay la programa mo takastoy. Siyempre mo Agasam nga data 40 years anang isuro ni mama dito nga eskwelaan. Manungay ti awaten ni mama nga ag-retire. Kwartalaang matyadda dita panunot mo. Kunamot la no saan ka nga interesado mo. Ay na, saan mo nga ag-agawon ni mama Ijay balay nga agyan. Makitam na nga kinaagom mo. Anya laang mo't nga ijay paggigyanan nyo. Boarding house. Saan akayat ni mama no awan aircon na? Basta, ibingayan na kiti kwarta ang maawat ni mama. Saan mo atagi kuhain namin? Ay, ma'am! Congrats! Oh, manang los. Agyaman nagtaymay ka. Ay, grabay. Nagadaw tinagsangay. Talaga the best ka, teacher. Ay, mamis ko tagisuro. Agam sa balin tibiyag ko ita. Enjoy yung mutan tibiyag mo kas pensyonada. Agpasya-pasyar ka mutan. Ma, agawit na yon. Ay, mabit lang. Kasarsaritak na ito best friend ko pensyonada padak. Ay, wan gayam. Awisan ka. Makimiyembro ka mutan iti grupo mi asinyaw. Adda sumba kada Martes. Walking ijay parke. Numaminsan out of town. Mayat manday tama nang. Ma, agawit tayon. Mabisinan dagiti apo ko. Ay, alaklangan ti cellphone number mo tawagan ka. O sige manang. Tapagsaritaan tanto ti may papanday ta organisasyon nyo ngay bagbagam.
Bumaba kayo na. Rabiin. Ay, bumabata man laangan, mama. Nakarekreklamo kasi karoni. At dapat nga rod pa panak. Di ta kayo malangan. Agong unget samot ni ading mo. Ay nabayan yun, mama. Sige, umunag tayo di tabalay. Mangmangag kun ti panagsangsangit na giti apo ko yun. Apay ngagsangit da. Awan ka di ti mga awir kadakwada. Adda nila kay ko, ngam na ibusan ti gatas da. Ay, mami, kwartam man. Taibaon ko nila kay amapan gumatang iti gatas dagiti apo ko. Di ka pa'y lagi matang, mate. Rabi, ibaon mo pa'y lang mat na tao. Ingkakit din, saan kan nga agreklamo? Di kakit agyaman tanang tid ni mama iti igatang. Abay, umiyan ka di dito'y balay? Saan lang umyan? Agyan gituyin. Anya, ay dinakman raba ka nakasta. Isun ti agsilid dita silid na. Umakartan ijay bangir asilid. Anya, ay kayat. Iso ti agirkon? Siyak ti ag-electric fan? Huh? Amom ka di, numano ti lambsam amaala ni mami iti retirement na, ha? Mano? 4.8 million. Nagdakkel mo't gayam. At siyempre, 60,000 iti binulan ti maawat na pensyon na. Ayos sige. Dito'y nga ro din balay nga agyan. Naglaing ka nga agreklamo, kunamlan adda trabaho. Agpa-internet tayo nga ro din Tap na makapag-game sakmatan. Dayta ti paglaingam. Nubayadan na amin na kuryente kas kadadanom, kan iso ti aggatang iti makan. Ay katayusan na bakit? Uray dito yan balay nga agyan, iti agnanayon. O anya mama, komportable ka kadi mo laang dito'y silid mo? Silid ko, kunam. Katwan, itata-retire kan, dito'y kan balay nga agyan. O di mo pa'y kayat, aircon da ito'y pagturugam. Kano silid jumat nga agasawa da ito'y. Itadmin akan ka. Kasano jay balay tayo ngay? Ay namamaila ko yun. May mayat dito'y apagyanan nyo. Taadda kami kinilakay ko amang kadkadwang kada kayo. Ayan ni mama. Aday Jerwar, kasarsarita na jay bakit apada na apensyonada. Yan nakita tayo, auditorium? Wan, aw-awisan na ni mama ang makimyembro ijay asosasyon da. Ay, saan mo ngay palubos? Ibusendan tupay ti kwarta ni mama. Talaga saan? Adda ka di kan ka ti ATM ni mama? Tapay, an-anwam. Buludak lang mata. Imbag kan ka, taik-ikan na ka iti kwartam. Anya nga ik-ikan asasawam? Sige na, buludok kon. Uray 5,000 lang. An-anwam ti kwarta? Apay anas ka na maamwam. Isugal mo tumulang. Apay ti kunam jakam mo. Nagrigat ka na ya kasarsarita. Awan kanyak jay ATM na. Addakan ko na. Iso ti makakaam mo nga agwid-withdraw. Ma, panagbabayadan iti kuryente. Mano, ti bayadan? 3,000. Kan mangtad kamutan ay iti pag-grocery mi. Mano? Gatas dagiti apo ko yung. Bagas kan mausab di ta kusina. Umanay mutin ajay 10,000. Kaano amaadaan iti trabaho nila kay mo? Ay, jak amoy ti day tao. Nagsadot mo't ngagbirok iti trabaho. Madlaw ko nga min ngagmalmalumbat ngagi-games iti cellphone na. Dayta nga minti asam na nga aramidan, mama. Alan mangted kan iti pagbayad iti kuryente, tamapan kami agbayadan. Narigat numaputdan tayo iti kuryente, mama. Ay, katwad Kanjay pag-grocery mi pa yan Ay, wun kayam. May samot ni ading mo aroni itay. Ay na, mama. Umay na kayo na dawatan iti kwarta day jay.
Di mo kadiik-ikan ta nagsadot. Nagasampay nga agsugal. Idulin mo day ta ATM mo, ta ang mga nulibasan ng alaan. Sikan samot taon ti agaw-awer ka dagiti apukom. Ay, huwag nga roon manang. Ayan nga ni mamada. Aglablaba, ni matlakay na. Agkulkulong ijay silid. Nay, apay, agsakit. Ay, aggigames ijay cellphone na. Di na kayat ti paisturbo. Kasanungay ma-enjoy mo ti retirement mo no kasta. Agaw-awer ka mo iti apukom. Bakit? Anya day talutluto masidaan. Dinengdeng day to eh. Anya? Asino ay tagsida iti kasta? Day to'y ti kayat ni mama asidaan. Ay, awan ti mayat nga agsida iti kasta. Ibagam agumatang iti karne. Na, naglaing kang agreklamo. Sika kuman ati gumatang. Anya ti serbina nga agyan dito'y balay. Di aircon pa iti silid na. Iso tinagbayad iti kuryente. Kan gimatang iti gatas dagiti anak mo. Ay, basta. Karne, ti kayat ko, asidaon. Ayan nga'y nilakay mo. Saan ka no ang mabisin, mama? Wano, di na kayat da ito'y natang asidan. Jakman ammo iti day tataw. Iti lasod ti makalawas a panagyan ko dito'y balayo. Ado, dagiti na obserbarak kada kayo nga agasaw. Anya day taanadlaw mo, mama? Ti kinasadot day taasawam. Uwan nga ron. Day tamat ti problema kan kwa na. Siya kami nan, tinagbaybayad ka dagiti kasapulan nyo. Yak mat agririri. Agam ad-addan samot a nagbalin asadot day taasawam. Pasensya kan, mama. Ibaon mo ngagtrabaho nila kay mo. Saan amabalin ngagnanayo na kasta? Padasak nga ibaga, mama. Ay, kayat konti agsubli jay balay. Anya? Kayat mo ngagmaymay sakay jay? Asino nga itimang kita kan ka? Amukmat kat akwartak laang ti kayat yo. Mama, saan kamot nga agsaw iti kasta? Impay ko ti amin nga oras kan panawan ko idi kapigpig sa akpay. Iso nga ita. Kaya't kuman mo at aragragsakan ti biyag ko. Mama. O sarak jay pension ko iti panagpasyar ko. Katangak ti kayat ko akanan. Maawatak, mama. Di kay madanakan. Saan kayo abaybayan? Ngam kayat kumot nga enjoyan ti biyag ko kas may sa pensionada. Hoy, tumakder ka man dita. Taabay. Inka agaw-awir. Ni mamangay. Agawi din ijebalay. Anya? Abay. Inong tam? Saan? Ngam na amuan na asadot ka. Amang nam na makalatan iti kwarta na. Agbiro ka ngamin ay iti trabahom, tabyagan na kami mo't a pamilyam. Ayan ni mama. Dumawatak man mo titi kwarta. Awan dito'y balay ni mama. Ilimang mo manan ako nakon. Panggasulinak lang. Nagawi din ni mama. Ha? Pudno? Sus, di nak man lang sutan. Manungay tinadawat mo akwarta kan ko na. Balatuan nak mo ta. Agyaman na ka, dito'y merienda ngayon sa ganam. Awan niya ngay, agmiyembro ka din iti asosasyon may. Waan manang, nakapagdesisyon ako. Nadlaw ko nga main, akas lasan da ka palubusan dagiti anak mo.
makimiyembro iti asosasyon. Isuda ka day desisyon para kan ka. Ay saan manang? Jak ipalubos nga isuda desisyon para kanyak. Takabaelak pa'y matday tang arabitan. Iso matday tati kunak. Ada mo tricycle la si Mardeng di tasangwanan ti balay mo. Jay buridak ko na ito, ni Ronnie. Umay na kan sa bisitan. Di ko na, umay na kit di dawatan ay di kwarta. Ay, syaklat tamot ti amuda atarayan no maibusan day ti kwarta. Una yun dagiti anak ko. Sige manang, mabiit lang tamapan ko man kasarita. Ma, kwarta man. Awan pang gasolinak. Diyak makapasada. Siya kalagarudan ti gimatang iti ipaspasada matricycle. Aging kakadita, siya pa iti makaamuamangtad iti paggasolinam. Italaang mata dumawatakan ka. Ni Manang. Namin ano nga inik kami ti kwarta? Husto daytan akadadawat yu kanyak. Saan kayo nga ikan nga agkapsat? Aging gaajak makita ti panagpursigiyo. Saanak abang ko, kan saanak apara pundo iti kinasadot mo. Unay mo't ni Mamanaya. 4 atawan ang nagsakripisyo para kada kayong anak ko. Imbes asyak ti suportaran nyo, siyak pa'y laang matidawatan nyo. Mapanak man laangan. No ka ba alam ti agsugal? Ka ba alam mo ti agbirok iti trabaho? Apay, di mo ka din napanunot. Akabayatan ti panagis-istambay kan pan nakisugsugal mo. Adumat ti rekrik na nga iso ti paggastusak. Iso ngagbirok kay ti trabahom. Tasan ka nga ikan uray sentimo. Nagrigat mo tagbiro kiti trabaho bakit? Apa yan narigat? Ada angam karpintero matlaang. Ay katison Agpili ka pa'y laang mo. Nadagsan na itatrabaho. Awanen ti gatas dagiti anak mo. Kun awanen ti kanan tayo no saan kang agtrabaho. Kasano tayo ngay? Ag-apply ka na, uray kargador. Ni ading Ronnie mo tayo tagbusbusin Mapanak aglogan iti tricycle na. Talibre no ituludnak ijay palingke. Agyaman na ka? Anyang agyaman? Di pasahem ngay. Di nakilibre? Abay ko mga ilibre ka. Agpasahe ka, takasapulak ti kwarta. Kunak man no inikan na ka ni mama iti kwartam. Sanak kanon ngay kan, aging gaajak maipakita porsigido ak ngagtrabaho. Agpadpadatan Sabagay. Pudno mo't ti kinunan ni mama. Nakadependara kan kwa na itinabayag panawin. Nakababain. Bueno, papagayam. Ditan, tinagibusan, ti may sama na napakasaritaan, itibiyag, anay tampaw, dito'y drama tayaw, anyalaki din. Insurat ni John M. Isagsagot ka na kayaw, ti Danmar's YouTube channel. Agiyaman kami, itingkay, panang tarabay.